Sa atong unang pagbasa, sa katapusan niini, gibutang dinhi nga ang panimalay ni Jeroboam. Kani si Jeroboam, mao man ni katong nakaangkon sa napo kabahin sa tribo or nasod sa Israel. So naghari siya sa napo ka bahin. Ang iyang kontra mao ang usa ka bahin nga mao ang pamilya ni David, ang Huda. Nya haron ang mga tao niya nga mga Israelita sad nga naanad og simba ngadto sa Jerusalem kay usa ra may ilang templo sa una, haron dili na moadto ang iyang mga katawhan, katong napo ka pamilya, dala sa iya 11, iyang gihimuan og mga diyos-diyos nga adto na lang sila magsimba sa mga gitukod niya nga mga simbahan nga naay mga diyos-diyos. Wa naman diha niya ang Ark of the Covenant, iyang giilisan adtong baka na tinunaw ba, kanang golden calf, mga bulawan nga baka niya, mo'y iyang gipasimbas mga tao ug mao ni ang nasuk-an sa Ginoo niya. Niingon dayon diri, kining mga butanga nakaangin sa panimalay ni Jeroboam sa pagpakasala, busa gilaglag kini hangtod sa hangtod. Mao tong nangabihag na sila tungod sa kasuko sa Ginoo, wa na sila panalipdi batok sa ilang kaaway. Mao na ang mga tao nagtuaw. Dinhi sa atong salmo, giingon dinhi pagsulti, "Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod." Murabag nangandoy ang mga tao nga nindot magyud unta kay ito sa una nga adto kita mo simbas Ginoo. Naunsa naman hinuon ni karon, nangabihag naman ta? Kamo ron, nagtap-tap naman mo diha, mga tiwasono naman kay mong mga naong. Wa mo kapangandoy ana nga nindot man ta tong di ta magtap-tap? Kato bang why limit, why social distancing? No, nindot unta kay to. Ngano naman ni ron? So, mas may sa tingaling mo ingon tayo nga, "Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod." Ikaw, no? Lingi ana imong tupad. Ing na nangandoy kang matangtang ng imong tap-tap. O forever na lang gid na nga ingon ana hangtod ka i-cremate. Ay, og mamatay ra batang na COVID, diretso kita sunugon ngadto sa crematorium. Oh, na siya. Luoy ay. Pero nganong nahitabo man eh? Si Jeroboam, bisag dili siya obispo, di siya Levita, nag-ordina og mga pari. Ah, niya ra ba ta dinhi ordinahanan? Ambot lang, kinsay mo ordin ani? Basig si Jeroboam. Dali ra kuno kayo, eh, wa na eskwela-eskwela, wa na kanang ana bang evaluation, wa na na. Inig kinsa kuno'y gusto mo apply pagkapari, ordinahan dayong Jeroboam. Nindota ato, no? Mo na ang unang nahitabo, galagot ang Ginoo kay gapataka na lag ordina og pari si Jeroboam. Ah, ang buting pari nga nagwali karon, unsa sa kani? Nahimut-an ba ka ni sa Ginoo? Nakaron ang Ginoo namati og iyang gipadala ang bag-ong hari, bag-ong pari, bag-ong hari, bag-o nga propeta. Og kinsa man ni siya? Mao si kinsa man? Ang makatubag, tagaan ako 100. Si Harold yung makatubag. Bag-ong pari, bag-ong hari, bag-ong propeta. Si Jesus. Nagpakatao na gyud ang anak sa Dios og iyang gipakita nga naluoy siya sa iyang katawhan. Nigawas ang kinaiya sa mga tawhanong kinaiya sa mga apostoles. Ingon siya, Papulian ning mga tao kay awaaw kay ning dapita. Unsa may ipakaon nato ani?" Ingos Kristo. Unya ato nang papulion. 3 ka adlaw na ra ba ning kuyog-kuyog nato. Nya wa na na sila mga kaon. Ang uban ana lagyo pa kay ulian. Patay na dihasdan, makuyap pa na. Kaluoy. So ang bag-ong hari, bag-ong pari, o bag-ong propeta maluluyon, maghuna-huna siya sa kaayuhan sa iyang isig katawo. Pero ang mga tao sa kalibutan, apil na sa to mga apostoles nga iyang gipangpili, mga way kaluoy. Kamo, maluluyon mo. Maluluyon mo sa iyong isig katawo. Ah, naram din na. Luoy mo din mo. Wa mo mangural sa inyong balay. Nga lisod na nung king agianan sa inyong silingan. Wa mo ana maghimo. Naghuna-huna mo nga dako untag agianan ang silingan. Nya hapsay unta ang agianan. Naghuna-huna mo ana. O sige gimong pangural kay kantuhon ko gining akong yuta kay ako guning yuta sa pitos naman kayo na dahil sa ah, bahala ako guning yuta ana. Wa mo anang batasana dahil ra ba mo duko-duko diha, bantay lang yun mo. Ay, nagsugo ang Ginoo, ayaw na lang na paningla ang utang. Unsa? Di ko maningil sa akong utang, ako man ang kwarta, saad ba na niya nga mobayad siya? Unsa man? Di ko na paninglon. Wa mo nang batasana. Naluoy mo sa nangutang ninyo nga wa gid tawo ikabayad. Oh, mao na. Ngano gud taong tugutan anak akong bana nga nangabit? Nganong pasayloon man ang nangabit? Disiplinahon, buwagan ng panuway ang dako. Nganong wa na'y batasan? Ana. Nya ang sugo ni Kristo ra ba? Pasayloa og kapituan kapito. Ah, kana, eh, ana, naluoy mo sa inyong bana nga 40 taong paningkamot nga makatilaw og lain. Oh, grabe biyang paningkamot ana. Gisumulan na biya na nimo nya ningkamot in town. Naluoy ka. Oh, tanawa, wa gyud. Ang Ginoo maluluyon. Mao na ni ron ang tubag sa Ginoo aning pag-ingon to. Hinumdumi kami tungod sa imong gugma. Kinsa bagod natoy way sa ako makasasalang dako. Apil na to diri nga basa-basa og nagkanta-kanta diri, otro sa to makasasala tong dagko. Ay, pakapin pa to natong nagbasa sa ebanghelyo kadto, pero maluluyon ang Ginoo ug makasasala mi diri nga nag-alagad. Samot na mo dihang gaduka-duka. Wa man mo yung mga klaro, duka-duka ra mo diha, wa man mo minaw gaig tarong. Mao na nga pulos ta mga makasasala. Pero ang Ginoo naluoy nato. Mao nang unsay makaayo nato aron dili ta kuyapan desdan sa atong panaw gihatag sa Ginoo. Ang panaw sa pagpauli, kanang gitawag og pagpauli sa atong Pinoy-anan dinhis kalibutan, gitawag ni dato og spiritual pilgrimage. Nagbiyahe ta dinhis kalibutan og di tatagaan sa Ginoo spiritual nourishment, mga matay ta dinhis daan, buntugon ta siyawa. O giunsa man ta pagbuntog sa yawa dinhi? Iya tang tudluan nga anhi na lang ta dinhi, din ata mangadtog langit, maghimo tag atong langit dinhi. Mo to'y gibuhat ni Jeroboam. Ay namug adto sa Jerusalem, nganong moadto mamo anang inyong templo? Anhi na lang ta dinhi, maghimo tag atong Ginoo. Mo na ron dinhi sa kalibutan, gahimo na tag atong Ginoo, ang imong balay nahimo na nimong imong Ginoo, ang imong sakyanan, ang imong kwarta, ang imong posisyon diha sa gobyerno. Din adyog ka mosugot nga ilisan mo nang dinautay to the max karon panahon sa eleksyon. Siging dinautay, puros ra ba kita dautonon? Kana bang mura bag gusto tang maghimog atong kingdom dinhi sa kalibutan nya magsimba na ta sa mga Ginoo nga atong gipili, mga idols nato. Ngumtanang na ay moari dire niya, magsigig pa picture diha nang akong picture nas gawas. Ana bang akong ga smile smile sa ko diha ba? Wa ra bagi angay. Adi gawas ba? Nakapa-picture na mo ana? Wa no? Oh, mao na inyong batasan. Pero na ay mga tagalaing lugar manganhi dinhi. Oh, gahapon lang dinhi ni anhi. Sus, perti nila diyang pa-picture. Nya, gikan ko dito sa Manghilaw ba, nagmisa. Pag-abot ako, dihagin sila, gapundok sila maayo. Pulos ra ba mga babae, pero tanaw na ako noon, arang-arang og naong ang uban. Pero tiwasono na sad. So pagkakita ginila nako, ingon sila, "Hala, niya na spotty." Singgit gid sila, ninggakos gid ako, ay gakos na ako kay makubid ta. Ingon din siya, "Mingaw kay ko nimo, pader niya, lipay kay kung naa jud ka." Ana sila. Ako, sus, akong parishioner diri giluod na ning akong naong. Eh. Ang sama na siya, ang kuyaw og magsige mo sila ingon, "Idol kay tika pa din ako." Ayaw in taon na eh. Ang Ginoo mo i-idol, dili ako. Kay kining akong gipangsulti, kining akong gipangwali, naningkamot ra man sad ko og paggamit sa Ginoo aron ipadangat sa Ginoo ang iyang mensahe nganha ninyo. Sama pananglit, niingon ang Ginoo, "Pamalit mog slot." Ana, tabangin ninyo ang akong simbahan. O ana, igo ra kong namaligya og slot, mouthpiece ra ko sa Ginoo. So ang nipalit og slot para sa kaayuhan sa simbahan, para sa mga proyekto dinhi sa simbahan, nahiusa mo sa tinuod nga Ginoo, dili nga rin ako. Nasay magsigigingon, "Dako na jud kay kag nabuhat diri, pader. Dako na jud kay kag nabuhat dinhi sa atong parokya. Og di atungod nimo, di ni mahitabo." Ayaw intawon mo ana ay. Pwede ra jud kog mamatay karong gabi eh. Magpili ra gid na ang Ginoo og lain na sa niyang instrumento para pagpadayon aning iyang proyekto. Project kinis Ginoo, pagpakita nato nga nahinumdom siya nato tungod kay nahigugma siya nato. Dili kay padersyano mo inyong pasanginlan oy. Pero sa pagkakarong buhi pa ko, pamalit sad mong slot. Di ba? Ayaw na lang sa inyo, unya na lang, sunod na lang sang project, karon na lang. Na, pila na halin nato sa Mother Mary's Healing and Deliverance para manis atong kapilinya. Na, arang-arang na eh. Dala sa misulo dito sa foundations kapilinya, ang slots na nga nahalin niabot nag 1,604 slots. Oh, pakpak. 8,396 slots na lang ang atong igbabaligya. Og mahurot ni karong February 28, lipay kaayo ang simbahan. Di kita makuyapan. Nya kana sang nakapalit, lipayon sa nas Ginoo. Punan pas Ginoo og daghan. Na tanawa kadtong 7 ka pan nga gi-share sa tawo nga nagdaat tong 7 ka pan. Unsa may nahitabo? Ha? Ang salin nga nahipos nakaabot sa 7 ka bukag. Pasubrahan gina kana bitang manghatag. Pasubrahan gina sa Ginoo. Pero kanang magsigilag pangayo, mga buang mo na. Hatag yun, hatag. Lagi. Kay kita ra ba, nara ba kita tendency, mangayo ra yun. Hatag yun. Ako, kadaghanan na ako balik-balik din eh. Ni adtong hapit, wa pa ko'y kaon. Estudyante pa ko ato. First year, second year college, 1984. Wa pa'y hapit yun kwarta, maglakaw ra kasagaran, aron maka-eskwela. Lakaw, tag-4 ka kilometro, usay 12 pa ka kilometro. Ana. Pero nanghatag yun ko sa akong nakatunan. Organize kog mga batanon, ana, hatag ko sa tanang abilidad aron mulampos ang mga activities ug hangtod karon naa na ron, nagpabili na arong grupuha sugod adtong 1984. Nahimong choir pagka 1985 sa Guadalupe. Hangtod karon choir lang gyapon sila, nagitawag og The Streamers Choir. Ako say nagmugna ng word nga streamers kaya nga mong lugar didto tuburan man sa mga tubig nga nahimong sapa padong diha ang gitawag og Sapa sa Guadalupe. Ang daghang tubod na tuwa dito sa amo sa kahugan, streams ba, ginagmay nga streams. Nako, kinahanglan mubaha ta padong ngadto sa syudad mo to mo serve mi choir. Maglakaw mig 6 ka kilometro o 7 ka kilometro padong sa Langob sa Guadalupe. Mukanta mi didto inig ka alas 4. Ighuman na mo kanta sa choir, manglakaw na pud mig balik ngadto, 7 na sad ka kilometro balik sa amo sa kahugan. Sunan nga na, ingon ana mi ka dedicated, pas-an ang among sista. Uwan ug init, dangog, baha, ana serve gyud. O, tanawa karon, ni baha gyud ning abot nga ris Liloan. Ni streams ba, no? Ni flow ang streams, ni abot sa Liloan. Karon nahimo ng slots. Unya ang mga slots ni flow sa gikan sa tibuok nasod sa kalibutan, daghang mga nasod padong na dire. Nireklamo na gud ang Western Union, gi-block na ko nila kay scammer kuno ko. Pero mao ni ang streams sa grasya ana, no? Di ba? Ang Zoom, kanang padadaan kwarta nga Zoom, oy, gi-block ko eh. Kay scammer kuno ko. Nako, oh, unsaon mag-inyo ni kalibutan man na. Mao man na ang judgments kalibutan, pero nagpabilin nga daghan ang nalipay, ang simbahan nalipay ni streams. Kaniadto hapit ko way kaon. Karon ga sige na kog likay-likay sa kaon. Perting pagkaon daghan. Sa una daghan, perting paita pangitag kwarta, lukdo anang perting bugata aron lang masuhulag 15 pesos, 20 pesos, ilakaw anang mga 3 ka kilometro kapin. Aron lang masuhulan og 20 pesos. Sudlot ng mata na to diag linukdo. Ana, karon, guys, sus, dupa-dupa na lang, perting daghanang masakpan. Sobra 15 pesos eh. Di ba? Oo na siya. Nganong ning flow man ni siya? Sa ako lang ning experience ha? Nganong nahitabo man ni? Wa gyud ko'y huna-huna pagtigom og kwarta. Unsa man? Hatag, hatag yun. Muna empty gyud ko. Wa ko'y kwarta. Ug naa man ko'y nahibiling jutay para sa na ipanghatag yapon sa uban nga nanginahanglan nga dili na lang ko gusto nga i-charge pa diri sa atong panudlanan sa parokya. Mao lang sa kunuhan ay akong share-share, personal kong muhatag. Pero the rest, oy, hatag, balik, di gyud ko magkupot og kwarta. Ngano man, ako ginanggi kondisyon, lumalabay ra ko aning kalibutana. I am in pilgrimage. Sama sa mga apostoles, wa magtipig og kwarta. Sama ni Kristo, wa maghimog iyang kaugaringong balay og mao na na ang makapabulahan sa atong isig katawo. Mo na mangutana mo nganong naingon ani ni dinhing atong parokya, tungod sa akong pagpamaligyag slots. Nganong namaligya man kog slots? Aron sad ko makaimbitar sa mga manggihatagong tao sa kalibutan nga muhatag nganhi sa simbahan ug ayuhon ko na paggamit nga dili nako binuangan. Bahala nagnay mo accuse nako, "Pila kay gisod nimo sa imong bulsa, pader?" Ana may moingon ana. Ay, kay bawo na kos gimmick ninyong mga pari. Ako ay so tanaw ko nako na niya na sang yawan on ay. Yeah, wa gyud kahibaw sa kamatuoran ba. Ah, si Kristo sad sa una ginganlan sa tug yawa, ginganlan sa tug Beelzebul. Ang mga apostoles gi-accuse mo sa tug, gipangpatay mo gito, gipanglansang sa cross. Ah, kinsa man sad kong moreklamo aning mga bashers, kaning mga madudahon, kining mga tao nga magsigig daot mismo dinhi sa atong parokya, kusog gyapon kay mudaot nako. Ana, kinsa man sad kong moreklamo ana nga si Kristo mismo sa iya gyud mga silingan, giguroy man siya kay ihugon tas pangpang. Wa man siya tahura. Maagian gyapon na nato, pero ayaw kahadlok, sige yung hatag, hatag yun. Anha kita diha mulambo mo na mamili tag mga politicians nga kusog bang hatag, dili magsigig padagko anang ilang mga balay, sigig panindot anang ilang mga mansions, ang ilang mga constituents 14 taong lisura sila dito, dagko na kay mga balay ana. Mga buangon na mga politisyana, mga leader na nga liwat ni Jeroboam, no, mapahimuslanon ana, ganing sana sinasinahon anang kuan ba, anang masinahon nana mo na, no. Hilingi ay mong tupad na kusog ka manghatag. Sige na, sige na, lingi ada na kusog ka manghatag. Sige, katong kusog manghatag, nindog ta.